Kain makatsan, oy, iwan mo kong gipagkuratan siyan. Brag naman daw bulantoy. Kusog mangod ka mga pigod. Mao na dali ra ka makuyawan. Katulong ra mo ko mga pig sa isa kaadlaw kung siyan. Dapat mga piga na isa lang sa ikasang adlaw. Bangto nang dali kay ko makuyawan siyan, kay sobra kay kung sa kape. Mao gani bulantoy na. Ayaw di ka tulog. Katulong mo ko siyan. Magdula na lang ta. Wala mo ko'y tarak-tarak siyan. Ayun mo ka. Duha man ikabuok. Sige be, perma ko kay magdula ka. Bulantoy, nakay pan. Naa siyan. Maakaw kay magduwa na ta. Unsa man gid siyan? Magdula ta o mga onlang tagpan. Pagkuha ganig pano kay pahimon ta ka sa tarak-tarak. Bantay bitaw ka ha. Kauna po kong pan karon. Siyan. Nara ang akong pan. Nagaya kong isabi kay pahimon ta ka sa tarak-tarak. Ay, ingon ka siyan kay ako ana na. Ramram bulantoy kay gamay raman kaya imong pan. Eh, lainan ni mo siyan, oy. Nara bulantoy oh. Bulantoy, goods kayo no. Goods kaayo, oy. Kusugan ni mo mong kaog pan siyan, oy. Bulantoy, ambay akong kakalak ba? Unya, ragot, gitagan biya tagag pan, ha? Wala naman, purot naman. Tagain na pod ko para makairam na sad ka. Ikasan mga ikaksan, oy. Pan raman ako imong giapas. Saman, muatag ka pa nung dili. Di na ka na ko kahirmon. Ay, di na lang kuha ni mong tarak-tarak siya na. Iuli, butang na lang ako ni Dila, oy. Marami sana bulantoy. Daghan ba man yung pan? Ay, dili lang ko siya, oy. Ipares ko ni kape, kay tugnaw kaayo. Bulantoy, ako na natanong yung pan be. Muha na nindyo ka tarak-tarak. Ay, dili lang ko, ay. Bawion naman gyapon ni mo.